abot man rin katog. Okay. Ating hinanok dyan yung bata ah. Wasa may napita na. Kuyawa bata ah. Diretso pos anas na tog. O dyan po ang anga. Ang itong ibalhin eh. 1, 2, 3, go. At dalawa, ang renji, asa, napita. Yan ang linis mga truck. So, napita mata. Uy, di arang buang. Parang tugas buang. Nustrak ng tug noon. Saan naman yung dapitan eh? Saan naman yung balhin eh? Kaya naluoy naman yung mata. Kuya, dyan yung remote ha. 1, 2, 3, go. Ating nawa dyan sa renji. Araw ng dapitang bata. Kabuang man yung bata. Nah! Gubaon yung remote. Naugo dyan eh. Abot rin ang buang. Ay, agtog sa buang. Asa man yung dito. Na naman is mga anas. Ating bata. Baon din yung remote ah. Ang out pa. Ibal hindi. 1, 2, 3, go. Di ano na is mga anas. Uy, di ang buang. Sayang buang. Tug ang buang diri oh. Ay mo sa katugan mo tao. Tapos mga anas. Ang balhin ng mataan. 1, 2, 3, go. Atay na wala sa lanji. Hasar to. Hasar ba itong mataan to? Lah! Tayang renji, di alam mas tulay na to. Yaw, dyan yung bata. Asa naman yung dapitan eh. Pistot ng bata, nagtaka-taka na magtog. Bubaon, mga nang remote ah. Wado! Oh! Tali ka niyan, tog! Crash, great. Nagusto mo ka niya? Tali ka niyan, tog! Asa naman yung napita din eh?